O sa hugsudan mga ka-idol. Hugasin na rin yung matanging tubig bali sa kasasa.
Awa na lang. Lain sa bila. Pagkas nito na tubong pa. Pag-ibig ang ipit. Pwede siya ka na dyan eh. Tupid po. Balik ko na sa ikoy. Hoy. May laburan na kasama na. Wala ko. Wala ko lang din na. Ukok. Kamu. Hala ang tinuwi. Salamat sa inyong pagtanaw sa akong video. God bless. Thank you, Shaq.